Ligo mo god. Abo kita yung lubos niyo. Ano kay Ginoo ko? As bibing. Kiking, ibiyaan ko nimo diri ba? Gipasagdan na lang ko nimo aning dalan gwapo. Usa ka magmag. Hoy, sir, siguro mo. Isa-isa ra tabay. Ikaw pagsabog nila iba. Ha? Ana. Iba na ba? Ginoo ko. Hoy, kanang isa-isa lang sa siguro ta ba? Murag apiki gid ta. Agpas mo sa dugay be sa tungtong ko be. Adi sa siguro? Agoy, ginoo. Uy, Diyos ko tabang. Agoy. Bahala na, basta kayo makab... Ay! Diyos ko, Lord! Diyos ko, Lord! Ay! Wow! Basta ka makabidyo. Hay mo! Ay, balik sa gusto nga. Kaya nagbili na ako dito. Mga porma be? Salong na pala. Nagaligo na. Sa na putilas no. O na pagi sinilas o gitagaan pagi katsilas puti. Dito sa ginasilas bay. Bili mo siya so. Anak motor ng bata. Agoy, Ginoo ko. Mangging mo pinisakay. Kinsa nang sakay? Mangging. O pagi sana humal balik pa siya. Hala na li. Ya po inana ba? Basanan. Darang laban ng dia ba? Tado ng mga iba bondia bulan bata. Kana pa. Ang bata na li mura sig. Ani uy. Uy, mura sa kuyawan ng bata. Hoy, digas na ba kay Mang pag hinain taon? Diya sa mga trapo pagkuan. Mura sig kurik o. Gunit mo, bibi. Diya ba, salig-salig ka ng lusot yung gili. Okay. Ano ka ng bata? Dahil na sa... Mura sa tiyag na hadlo ko. Ano daw?